This part 2 na ni guys, this is why comment like this. Awaw? Ano na pas mo? Pas mo sa kusog ha? Ano? Ang itira na ko kamot, mudagan dere. Ano pas mo? Hapda sa lawas. Ano na basa ako dili na basa. Init ulan init basa. Udah daging ano. Kurog naman isa pa ni Meiko. Lahi man yung lawas na jagon ta lang. Ano man yung napansin niya? Okay pa beta boss, pero lahi man yung lawas niya. Sukol naman yun eh. Ano ba? Hirap tayo may hirap lang. Diba? Kurog ko. Ano yung pas mo? Wala ko nang ituyo, bro. Yan ang sariling kurog yan. Isa ka pugong. May nagana na sa'yo, mag-electric ka. Oh, ano yun? Hindi nakakrang. Ano naman yun? Nadali ako sa karang walang. Wala mo yun basta mag-drive yun lang. Kasi wala yun. Biyay ka motor, single. Iulan, sukul ka. Napagili. Init yung tiil, makina. Pwede siguro ka masukol, panagsa. Ay nga na yung training tinga. Panagsa na dyan, sige lang. Karoon naman eh. Karoon naman eh, sunod na pagbuwan. Karoon naman eh. Nakalimutan ka mo na 20 naman to. Karoon. Pero makaya-kaya pa siguro na yan o. Galing kayo ito pwede mo na. Ano yung doon yung advance? Maganda sa kilo. Advance na lang kong kilo to. Ay, Sige naman ko oo. kabasa. Kahit sa ka na. Sige naman ko ka. Ito. Ito na aking buwan. Alam, ang ulan to ni mo no. Nakusog ng ulan. Ito. Nasimak ko ka. Uy, napahilot ito ko mga katulong ismana. Bahala ka na. Pahilot mo balik kayo. Walang may choice. Ito, tinakasaya. Wala yung internet connection ng ganito. Wala lagi. Kilat. Si Eric Hilot ba? Nagulog daw siya. Ito naman. Kilat. Pwede na i-usap. Wala. Restart. Ano, alam ko mo. Kasi mawawala Pero ka. kasagaran lang ko. Sa kuha. Amak yun. Nakita pa yan. Amak yun. Tagsar ka diri nga. Ang mariflex. Ang mariflex yung sinawas. Kapag tagsar ka na. Kasagaran yun. Kasi bati ka. Kasagaran yun. Priority yun ang word. Tama man na. Pero pag maigo ganit ka, good pay ang trabaho. Yaan yun naman na. Sinuod yun na ito yan. Kaya ako, every month, all-file ko ito sa mga. Try ko likod relasyon na rin. Araw ka, simple ko na. Araw ka na. Ito talaga, namin ito sa kaya na nung magmotor po, kagigilot. Hindi pa pwede, uy. Ang kalaban mo diya. Okay lang hangin. Ang kalaban. Babasa dyan ka. Ang kamulan dyan ba, no? Okay, gano'n ulan. Gilot yung daw, patay. Ulatonin mo. Ang uto ang mga alas 2. Nagpapapaabot. Tatama bitaw yan. Dapat magpa-schedule na kayo. Schedule mo din, no? Schedule lang ka. Hindi mo ba? Agay yung kuwan nila. Kung panungod niya ba? Di makakamagpasag hapon. Dili naman. Di magkamino. Ang mga mahal. Di ko pala inom eh. Amayo. Sigarilyo noon. Once, sa kadlaw, sa kahapon. Paano ka? Pero pahilot din ko, Ano bala. sa kito? Kisakit yun. Basta ka ako lagi yan. Dagkan ang ibati yan. Ginagwanta lang yun ako. Karang makaya ramang god. Sige pa trabaho ba? Malayo na kayo, no? Dere na tayo ka, pagsakat din, no? Ano? Masakit na yan. Pag nakay mag-ibig din sa Ako sakit ang diri yung. Kaya medyo kong pinapati karon. Hindi mo ko pwede magpasa na dito. Oras ako na. Kanya na ako lang isa siguro diri. Kami lang dua. Ako ra isa ay duha lang kay pwede ra palungon ang sakyanan. Ano ba? Ito ko sugi ko mukhaon mam. Kaya nga mo sa unang hinay. Hinay ko magdaggan ta. Pero pundo na. Ay, rambot na gyud na matikilan ba. Kusungkam yung mukhaon sa sakyanan ni di na mo. Basta pundo. Okay, kami raw to kita ni dia. Dahil sa ito malakusan. Hinay yung mukhaon na tulog-tuloy lang yung mudanggan. Gusto mong dagan. Diha na. Ngerkun. Kusog biya kang ngerkun na no. Ang rebo sige ako duda lagi. Nawagi palong. Ubas. Palong mo dito ko ta. Kayan yung mga sabot. Ano daw? Pero pag hindi ka Ano mag-awas sa ako lagi daw awa dito. Kalakaw. Dapat yung binita. Ano ko?
Uy, mag-ayo kayo, mamunas na. Bawal gani ka. Tundangon mo ng mga compress. Sige, tundang mo. Okay, maluya sila sa mga. Bila ati pindaw, ati compress. Ate may papa. Pilot Relax to siya. Wala na. Nang gawas ko din mga coaching. Tagabi na rin. Gabing agay-agay, laging papa lagi. Ako pilot. Wansa. Wala. Taon. Kaya naman kayo luton ba yun? Nakapulong na ba yung ibang pagsagit? Ang gagawin? Kaya naman kayo Lain ba yung mga pamulong daw, hindi mo sabi. Ako, tama na. Nabayag ginoo sa piling. Dapat anaaral ko na mo dahil. Ito kay masaluton ko ang gawas din para sakitan mo buko. Gawas na ng pulong ba? Kami mga bila lang ni kabalikan. Naro lagi. Sama ko yung pandre, mag-kon. Sakit mo to si Muna po ba? Sakit lang, boss. Eh, So, tanaw na po, sakit ni Kuya mo. mo. Kani siya, ay kalimutan mo itong gingon ako, ma'am. Kani, upat ka side mo ni balay-balay sa pas mo sa kusog, ha? Hindi na matandog mo ni mo pildi sa itong kusog. Yun na naging compress. Ano? Puro-puro. Okay. Ako lagi gani nag-ano yung baba mo. Kapag paso mo gani. Hindi na nag-joy. No, pilot. Agay-agay ang ugan. Ay, agay-agay siya. Ay, pilot po. Hindi na mahilot daw siya. Ginalaw lang siya. Tumagay nga. Sakit na yun agad. Ikurog ko gani. Ay, yung pilot ba? Turog ng lato-lato. Kagan gani dili sa Sabi tayo mapahilot rin nga. Tulo ka bukbukin, tulo yun. Sure na ni, sure na yun. Mahilot ang isa. So, paghilot sa isa, sakit mang intermero. Bigla lang. No, naman din nilakaw rin. Yung ka ma'am, sure. Sure yun eh. Tulog yun. Lagi book yun ha. Tulo rin man. Jesus, pagkuman. Kung pamahuman ang isap. Kali lagi mapindot lagi na ito mga diriching. Ayurik pa. Soup drinks. Naaman dahil yung lakaw paghilot. Soup drinks kape. Ay, tama. Imubuhod. Ay, wala man na siya ikuan. Wala siya pajama. Palitin na lang sa pajama. Jacket. Nasi jacket. Pag kumain, mag-jacket, mag-medyas. Ano nga nakamang? Kaya mag-pajama. Okay lang aircon, basta magputos. Dapat naka-jacket, pajama, medyas. Ano lang. Hindi kumain o hilot. Sunod adlaw pa ka maligo. Bawal ka, kung maghilot, bawal ka maghugas o ka ng kamot. Higit na niliyo, basaon. Pagaw pa, bawal pa ka mapahungit maligo. lang. Ha? Kung magpasa ka rin, mapahungit lang ni Kaon. Magpahungit? Maghinaw. Kutsara di ay. Ano na yung tsara dahil? agad. Agad. Si Willie akong gusto makita mo. Willie, ikaw siguro pa YouTube, Will ba? Ikaw magpakuhan, ikaw magpahilig. Wala ka. Mababae na siya ko. Kaya lagi ko, jacket ba? Kamulit na ako nagsunod schedule. Wala na Kuhan, ang pamatian na tuhod. Pamatian ni tuhod. ito, itlog manok kita. Agay, itlog ug manok. Basta Masarap hayop, tuhod. duwe TL. Ay, nagabuntag naman yun siya manok. Nagabuntag naman. Ay, sipiat. Itlog manok. Di ba? Ah!
Kasulay na boss. Silay na? Hilot niya. Hilot nga. Hilot yun. Hilot yun. Kaya na pag ito sa YouTube, no? Ali ko pilot bay kay dili pilot yung kuya bay. Ako pag ito sa TikTok. Kulatan na daw. Ako tingin sa Reels, Ako TikTok. pag ito sa Reels. Hindi mo na kulata bay, ang gamuda, ang kulata bay, lahit to. Ah, oy, nagatisi mo mo da, tanaw ko siya patay. Ilahon pa yung ulo ato. Pero mas schedule ka kung ko. Pero gusto na ko wala mo may video. Ha? No, wala video. Pwede din. May video bay, pero live. Live lang ay patay. Ay, kada din. Sos ka na boss. Baba na Up. Dili na yun di. Buha yun mo ba? I-reduce man niya pag masakitan ka, i-reduce niya ang kuan, yung bislit. Hard. Pero hard yun, kay mapindot-pindotan yun ang imong maugat-ugat ba? Pero mas dili sa yung sakit mo. Ano wa din? Daw ang nerves ana no? Na kape, soft drinks na diyan no. Na soft drinks. Na acid na diha. Pero ang tama yun na ni Pasmo. Mas mo yun. Nag-drive ang Okay, wala ka na pa to. Sos ka na. Ano? Walk ko. Kabuhi oh. Kabuhi. Kabuhi na? Ano? Kabuhi. Alas 3, mamahaw. Ay, alas 3, mamahaw? Pilar man, sige ml. Tulog siya. Pag mata, alas 3 na. Ayun, mamahaw siya alas 3. Maniwad ko, alas. Pero mahadlok ng tao. Nervous, grabe nervous. Alas 3, mamahaw. Oo, pa siya. Pilar man, kasi cellphone. Gusto niya yan di cellphone. Stress na hapon. Ano? Oh. Pero pa panood to, pamahaw na siya. Kasi alaon na, mahaw. Dito na ba? Isa na lang taon. Buhay, makatipid ka. Naulian. Ano kong tao? Ah, Makulatang siya, mas. ala, kapit na mabuang na nga na. Ay, tama din yan naman ang pagbuhi. Oo. Saka sa Ang uto. tanan ng mga nabuang, kabuhi na na. Kaya mukhaon na wala sa oras. Or ka na magpasiksita. Kaya siksi, magamay na Diet. Ano kaya naman ako, kaglang na din. Nabuang naman. Nananaw ko ni mo yung puto. Nabuang na. Ay! Huwag mo ta kabalopot. Naunsa ka to, no? Dito. Nahaw ng trabaho, niya ng kaon, no? May nakot man na. Hindi na pwede kang Willie J. Pero sa mga, ikaw rin timbandong na yan. Okay. Alas 12 na. Ito na ba? Di ba? Di. Ah.
Ano man yun? Ah, Okay, gusto ko. Nakaihik na ka? Nabuang og gamel. mayroon no? Iyang pamahaw, wala stress sa hapon. Ay, dito may nakita. May magpabot ulas sa sapon. Alas 3 kadlaw, noon tuho kami. Ah, Di mo liho. Di mo liho. ah, Kaya na po ng video na. Oh, amo nang babae gani nga. Ay, Lain na, lalaki na. Okay. Bitugnaw? Oo, higikan man. Higikan man siya nagpahilot. may bugno kasi tingnan amin pa. Pakita na sa yung GC eh. Sa Bismanas. Sa Hindi naman yung malita. Sipsil, ganyan to. Ang sakit. Ay. Sa YouTube ano eh? Nalagay ka sa YouTube pre. Ito? I-share pag inamoy na. Na. Kanang share, kanang mukuhan. Kanang mukuhan, nangyayag ito lagi. Pumasok kayo mong pre, nag-share. Kanang nangyayag sa mong wall. Ano pa? Ano ba, kusok mo kayo magawa sa Facebook eh. Ilan mo kong boss? Mahit mo kong sila. Ako gusto ko mag-boss. Hindi,
malo. Bayad na ako. Ang sumot ba itong? Sumot ba itong customer, ano? I-post na lang ko niya ron. Hindi ka ng boss ba, boss? Ay, boost? Dali naman mag-boost. Boosting? I-kuha lang nimo, i-click lang nimo yung boost niya. Magkuha lang kag kanang pinakatawang ma-reach ana. Bayaran nimo. Kung naman dito sa ending kay sa Gcash, di man masalot. Dito ko kabalong pasok. Dito ko masango sa kuhan sa Gcash kay mga man sa kupat ka kuhan. Ngayo, upat ka. Ay, OTP. OTP. Oh. Hindi matuloy na. Oh, dili pwede o Kabalo dili. sa OTP. Dili man ani siya, dili man na may balali mo OTP. Ikaw ra may makabaluan na. Wala nyo na mga iman siya. Ikuha na may nimo dili man mo nakatag ang number. Wala mga iman siya. Itong code naman, hindi naman itong code. Code lang na. Code ka ni sa kuhan. Hindi man na nila magamit. Ay mo appear man gyapon na sa imong Mo cellphone. notify na si mo ha. No, hindi man na nila magamit imong OTP. Dili na magamit. Hindi Ano? Pag once mo kuan ka, muhatag ka kwarta. Yeah, sa sunod OTP mangayo nya kato ganito nila. Mo appear man na sa imong Oh, mo notify na si mo ha. OTP na ikuha. Pwede na po nimo to i-cancel nga dili nimo i-sali mo na dili nila magamit. Dito nagkuko na kuhan. Dito ko masangit ka kung ayaw man ang kuhan. Dili man na siya visible sa ilaha, ikaw ra may nakabaluan na kanang Okay, OTP. di ba? Dito na dyan ko last na dyan. Oh. Ako na kong visit up tanan nga pila ka. Oh. Pila ra kong iholo. Muhatag jud ka OTP kay ngano, mo man bayad man na, mo bayad Okay, na. nakaisag number. Pagkuman, interior, katong upat na last. Ako man yung last na kuhan. Ako na tayo i-click. Kaya sit up naman. Kailangan mo itong OTP para ma-process imong Para ma-process imong kuan gyud, na bayad. Gani. process imong payment Oh, ba. kaya distingan Ikaw ra may nakabalo sa imong Distingan talaga OTP. 1 day lang. Ano ko 100. Ano to? Yung last mga imatsag ko na. Kailangan din ng OTP kay dili man Ano ba kakabayan nila kung wala yung ma-verify OTP. ang kuhan, ha? Ano mo lang kuhan ba? Di ba scam nga nakakaya ka? Nakabalo sa imong kuhan. Dili man kay kanang OTP kuha naman na para ma-process imong gi. Ma-process imong Di ibayad. ba mama na itong ipasok ka na mo lang. Oh. OTP, di ba mo pasok ka sa Gcash? Di ba wala itong upat ikan-update? Di ba di kaka-update? Ay dili. Ay mo ng OTP. Mo na siya ang Code na kuan. siya sa kuan payment nimo. Nga para ma-verify mo, ma-verify ang imong GCash nga nakabayad ka. Ay through GCash man ka nagbayad. O, Gcash ka na eh. Mangayo gito sila OTP. Yung OTP, kay katong man kuhan ako. Di ba Asa? katong pag-login mo sa kuhan, Gcash? Dili oy. I-send pa man na nimo request sa OTP. Send pa mag-request ana ang maghatag ana ang kuha naman GCash. Yeah. OTP. O unsa to ihatag nila mo to imong i-send sa napud sa ilaha. Napoy nagpatudluan na sa kuwaba. Kaya ni boost. Distingan daw mo, wala ko kasulay. Kani boost man ano. O, mo na siya. Oh, okay. Halimbawa, kanay mag-i-boss. Oh, kuha lang pin. Boost ka. O, sige. Diretso ko na to sa kuhan. Kaya nakakuhan na ko yung kuhan. Dito ko sa Sanay lang gid kay dito ko sa last na kuhan. OTP na. O, ano ko yung ano, asa man yung OTP? Ano ko ba? Ay basig imong but pasabot ka ng pin code nimo sa Oo. imong kuan. Dili na mao. Dili na mo. Kung sa diya yung pangayon. OTP lahi po na OTP. Kaya naman ang mo reflect sa imong kuan, imong message lang. Oh, na yung OTP pinduton pa man na nimo una mo send na kuan Auto mo i-send. Ayaw to sa mo send man na sila OTP number mo na to imong. Di ba ni hatag kag number? O, cellphone Oh. number sa Hatag kuhan. ni mong number, di ba? Mo send ang OTP dito sa imong message. Sa imong cellphone. Katong OTP mo to mo i-enter. Dili to. Dili to imong GCash number. Katong MPIN. Oh, dili to. MPIN man na. MPIN man to, no? Oo. Oh, dili Ang to. OTP Dili katong na, ihatag sa imong mobile number. Di ba na kay madawat nga Wala man ka OTP? nag-request ana og number sa kuan code. Wala Okay ka ra na. nag-request. Okay ra na. Pinduton nimo tong MPIN. Dito ko maundang kuwasan mo kuhan yung OTP. Anak ko. Dili na lahi ang MPIN. Nakabay nakatutang ato Oo. dito. OTP mo itong pinduton kay. Di nga, blanco naman. Upat ka pa to. Upat ka blanco. Upat. Oh, mo to siya OTP. Request pa ka ana kay sendan mo Gasa mo OTP kung ana. magmaya to number. I-kuan i-continuous lang nimo ang kuan. Continuous lang to nimo ang kuan mo send na OTP sa imo ha. Dito ko naunong. Pag send na OTP nimo mo na to i-type nimo. Oh, i-type lang din mo OTP. Okay na kayo ng OTP. Ang MPIN ang delikado. Kung isa mo, kuhan na to. Mo
mo send sa imong gihatag ni mga number. Oto? Di ba? Paghatag ni mo sa imong number, OTP na ipangayoon. Kulata tong imong message, di ba? Na mo send na siya OTP, mo mo i-enter. Go na. I-try. Sige magpasok. Kaya mo try lang ko nga. Wala yung problema ang OTP. Ang problema kung ang MP di mo ang pangayoon. Okay mo ko TP man yang ipangayo, no? OTP na, lahi ang OTP. Yan, nawasan na ka. Kapila mo ko masango ana. Nawasan na ka. Ya pagkapot ito. Wala man yung number na name. Wala ka kay mo send mo request pa man ka ano OTP request pa man nimo. Para ma-process ang imong request ba? Kay katong blanco na, pat ka blanco, continuous to nimo, nya mo sendan ka. Aday send iko. Nai-send sa imong Wala pa may number. Namay mo send sa imo Lagi mo sinin mo. Nai mo send na OTP. Di ba mga siya OTP? Nai mo I-send send siya sa imong personal number. Mo to siyang imo enter. Nya 30 seconds lang bayan na. Dapat ma-enter dahil nimo para pag-click nimo kuan, okay na Asa mo to. gawa sa SMS dili? Sa imong SMS. SMS? Gawas. Atangan nimo na mo appear, oy, OTP. Mo ni siyang OTP. Isa na mo din i-type. Nya pagkuan mo na siya. Mama to pag blanco na tong upat, continuous to nimo. Continue lang Dito ko nimo. hunong. Ana, bigyan na ng OTP. Pag continue nimo Asa ato, man eh. mo send to OTP sa imo ma. Naglibog ka sa OTP ug MPIN. Ang MPIN sa imo na nasikan. Ayaw nag-lipin kay mukha mo na password mo na nimo. Ang sa Ikaw sunod. Ikaw, lasing ko? Oh. Patuwagan sa diya, mama. Hapit naman. Pwede yan. Okay, marunong nihapon sa siya. Gusto ko kung try. Samot mag-boosting ka na. Nationwide gid ka ba? Ana ganito siguro kung mag-boost kung maka. Nag-boss lang siya, dabaw din sila. Bragi boss, kaya naman daw selection sa di lugar. Hindi siya, like, lugar. Dapat imong sudlon tago kana mga anak ba? Tulak Sudlon ba? mo na para malayo Tulak. ka mo na ginahimo sa Ang lagyo ilang gitira no. ginadayo gyud na tag 50 Kaya na nga ba butang siya? mata na ako nga. Digos. Oh, dahil nga ano ko. digos lang kanon. Oh, Kay digos diha ko. raman di ay kami wala ganin ni pag ingon taga Santa Maria nga nay mga imong hilot. Amo gyud ay gikuan. Amo nang mag-boosting ka kuan basig di nami masingit. Hindi na masingit. Ingat ang kuan ba nato gihilot ko. Ma'am mag-boss unda ko. Si logi ko kaya. Ang main Ano sa kanay mong ikasto nga boss? Kapila na pilon pag mo sulod na. yes. Mabala na kay hilot man nimo ha. Boss mga Daghay nagapangita. Ano? Nga, og lagyo ni mo i-boss na og dili pud kaapon sa pabilite. Ang nindot sa Grabe mo boosting kagat, mangod, ang nindot sa boosting maski dili ka mag-post every day. Sila Ang imo ano? mag-boosting mo mo kan mo kasi buta na to. Ang post nimo mo kuan siya 7 days. So bahit bisag dili ka mo post og 7 days. Sige nag-post every day sa Facebook. Ano? Oh, automatic na siya. Mo ni mong ginabayaran, dili na ka mag-post every day. Mo ni mong ginabayaran nga mo post siya every Mama to day. mo na mo na expect sa kuha nga ko. Madag na mo Sa 10,000 musina ka siya tao. sa di ni mo friend. Ana siya. Oh. Send na. Musina siya gawas lang na palit. Mo gawas na Dili sa daw ni mo friend. So man sa kabalo, sa mi. Makita nato ng uban nga magbalik-balik ng Oh, bito, mga matingalang. Jollibee, McDo, mga ana Balik nag-posting. man ni si Si Dongkoy diri oy. Oh. Maglang mubalik ano wa man kumadi man Nag-boosting na. Ikaw wala man ko mopalo, ano mo balik? Alex, ay nag-boss man. Nag-boost na Nag-boost siya man yan si sa Dad. Facebook din na siya. Oy. Wala yung ginabayaran sa Facebook. Mo no. Ah. Bisa din mo masulod sa friend. Bisag dili nimo dili ka Ano na ko? friend. Anong gawas man ni? Man may friend anak ko di ba? Boosting na. Boosting Mo na din, siya. ano? Anga, oy, yawasan na ka. Oh, di ay kay wala day ka nag-boost. Ha? Nay nagpatudloan na ako igagaw ka na gini o Campus Food House sa una. Nya red box na karon. Magbalik-balik na sa kuanihang kuan ba. Kanang sikat na halo-halo empanada sa mua. Magbalik-balik Kaya wala kita siya magbus-bus pa ka. Nabisi magay ka. Sauman. Imo kulo. Diyan ano magbus pa man ka, di magay kakato ani mo. Dayuhon Dugay jud ka. bagay ka mahuman.
ko. Dili, naana na sa scheduling siguro. Schedule ko Japan sa Schedule yun. sa magbus-bus man kay kang hapit kay kuno di mahilot. Nya magbus ba ka? Ako try lang gugud unsa na. Gusto ka ma-known Nya kita. mamili daw dito unsa matawagan ba kay mong gusto. Isa ganitong Tawagan, tago ano? katong si Crack As, o Cookie Crack. Oh. Tago man na siya pero nganong naabot sa Occidental, nganong naabot Oh, ko. yeah. Murag lagyo ilang tira no. Nagabus na. Salad. Ay. Salad. Bago nung sa baning apel ko ng Ajinomoto, Jollibee. Ano? Ano malulot Jollibee. ako na mo? Ang Jollibee, pila naka-tig market ang Jollibee. Grabe, Mga no? 20 plus siguro ng Jollibee. Pero everyday na sila ga-post, Pasok ga-boosting. yun siya no? Sikat na rin na ha, pero nganong... Mubos pa yun siya. Kahit tungod ang mga tao, cellphone ang Una lang yun ang pinaka-content doon. accessible ang Kaya ang mga cellphone. tao rin mga tapulan. Cellphone na. Uy, dali-diri lang kukukuan. Mga na yung likag therapist. Gawas na dahil nyo or manghilot. Gawas na dahil yung pangalan ni mo. Pangalan na siya. Karon lang sa Facebook, kung mo-search ka, ako gito magawas. O, tanin nyo, ano ikaw man magawas ka nan? Mo-search, maghilot, ikaw mo lagi nang gawas. Kami sa Facebook Sa sa kanila Bigos. search. No? Ang hilot, Hindi ko hilot digos. man ko, di man ko, Davao hilot kay... Kuan niya hilot, digos. Imo pangalan ng gawas. Ano yun? Oh. Kung sa groups ka mo, agi. Pero kung boosting ka, halimbawa ako mag-Facebook ko, sige ginag-agi. Tama, di tama. Ako mo ko kay diya nga, dapat mag-boost, dili sa Digos. Punta na to, bisang Davao lang siya, no? oh. Davao City. Sulod kag Occidental, o sulod ka og Okay na may address dito, Norte. allocation. Bisag Mindanao lang sa good ka. Mindanao lang no? Sulod kag Del Norte, sulod ka og Occidental, Del Sur, ana lang, Siguro. Oriental. O siguro na si Kwan nga, nagkuhan si Sisang. Dahil Oo. na Budel Sur siya Yung ipasok. anak may nagagunit siyang account. Ipasok na lang na Budel Sur, no? Facebook siya, wala gahilot yung anak, boosting lang. Posting lang. Wala, dayuhon. Yan, napag yung mga testimony. Ang hilot yung si mga good kay Bintay na ay testimony, anak. Kuhanin mo ba? Ikan sa Wala pa kapan yung time niya. sa testimony. Wala pa yung time. Dapat nagi nakamanage anak food. Sige lang higda-higda. May mag-manage. Sige lang higda. Tanaw ka rin. Uy, wala daw kay testimony ko. Hala na. Ang testimony na ko Pero kaya ano, kani siya, nakuha og ML, kuha na. Kana, makuha din na. Uy, kami, may din ni. Share din na, share. Karon lang yung kabalo nga. Nga naulian siya. Ingon na Nakahuli. Ingon lang itong... Ano na pag-boss? Kasi di namin masuot. Mami, mo na ko lang mag-boost ka lang. Mas ikaw 100 kami. Uy, ya pila rin limit. 5 lang ha. Ugma na po mo. Ako 5 limit. Siya 50. Pero ano, Security ko to limit. nanay naka-schedule nga para ugma sa kuwan. Ano niya, pila lang katao yung makater. Ya mo cater na. Mga lagyo na kinangan nila. Oo. Eh, mudayo man na. Layo ta ano mo kay. Dayo niya sa kadiri. Eh, naman ko itagalid doon, malinis na makaupon. Oh, wala sila. Marag, Wala sa wala ka ilaba. timing. Mangita na Kami ba na dahil? Davao. Wala kayo sa Davao. Ang minus. Huwag ka nang iyaan nga taga dirito. Ganito ko balo. Mo ba? Natigos ko. Napilay ka dito. Bangon na boss. Ay, magpasa ka na? Karoon akong masa galing ko ha. Eh, Apo na bay. Alas 5 yan. Susunod sa Manila. Wala naman mo dagan na tong Alas mo. Magkakarinuha. Umot na siya, umot. naning battery. Kapoy mo kayong battery, Oh, no? hapit na. Oo. Oo nga naman. Uy, hapit naman ni. Dito kumasakit boss ha. Ngay, Kuha na lang magpapag ka ta, ng beer. maglilinan na lang. Asa mo kumangita ka ng beer, no? Kanang OTP, send ra mo ng O, OTP. dali na lang. Yan na lang. Pero dili ko na siya mo gawa sa imong cellphone, o dili nimo i-continuous. Continuous. Oo. Dahil ma-expire mong boosting. 1 week lang yung boosting. Dili ba After OTP? Dili ka nang katubang dito ka masangit sa upat. OTP, kamo ano, mag-send og OTP sa imong SMS, sa imong SIM. Sa imong message ba, ana.
Ano dayon, paspasan din mo itong kuhan. Mugawas man na, OTP. Ano din mo ang nga number. Dahil man ang MP, kaya mo din ang Gcash, kaya nang pinigsulod din mong Gcash. Ikaw rin ginakabaluan na. Pero OTP, mo na siya ang code na makaproceed kasi mo ang transaction. O na to, dito na sila makuha. O sa pahanap. Ikaw mag, ana, wala nakabalo na line. Ikaw ra gisendan ana. Nagisini mo. 100 kuhaon. Ya, man na Oo. type. Di wala kong kabantay lagi niya mo. 30 seconds lang na. Nya, pag mo wala yung mga 30 seconds, mo pero hindi na 30 seconds. Ano. Pero wala rin mga 5 seconds, mo gawas na siya. Charo sa 25 seconds, di ka kapilot, ugupat ka number. Ako yung nabantayan, basta na yun. Ano lang? Wala may Oh, ayaw na pag-posting lagi, di namin makita yan. Try lang. Kung kaya Try lang ko na ako. Di ba, dayuhon jud ka. Sa pag-abot mo dito sa last part nga mangayo Di ba, apat, last mo dito ko ungot. OTP na na, hindi na MPIN. Kung mag-OTP na. Continuous ka, continue. Pag continue nimo, nag-request na ka ato kuan, nag-request na ka ato OTP number. Ito yung pangalan mo. Ito na, Carlito Baring. Ay, ikaw na lang kayo. Carlito Baring. Pangalan. Off na eh? Agiyok na lang. Wala na. Picture ka. Sa live day siya nagkuhan, nag-contact. Sa live siya Wala siya nag-contact. sa 105. Dali sa Messenger. Ang messenger na Kasi di kayo ko nag-contact. kako sa Messenger. Video pa ko. Dili sa 105. Okay, ang dami nito ba? Di naman yung man excited kayo doon. Ano dito, direct me. Ito taga-double, tagayin taon ko isa ka slot. Masig mabisi ka. Okay, layo para ba? Tagay ko ha, taga-double yung slot. Huwag kayo mabot. Okay na boss, mamana ka. Jesus, may mayo na just lagi mo ng sakit. You. Thank you for watching guys. Bye-bye.